Mang, mujuti ko ron na kay wate panudan. Paningkamot nga makasudan ta ha. Ay kabala ka, Mang. Naka-uniforme ko. Sakto makatog training imong mga batos. Okay na to mga batos, Mang. Masaligan to. Sige, dapat inig-uli nimo ha. Nakaydala. Yes, Mang! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay, kabalo ba mo anong ipatawag ta maron? Wala, Sarge! Gitagaan tag misyon sa administrasyon karon. Sarge, unsa na nga misyon? Ang misyon na to karon, delikado kay ni. Unsa man ni Sarge? Gira na ni diretso? Dili lang gira ang mahintabo karon, kundi bakbakan. Sir, yes, sir! Kinahanglan nga walay talawan sa inyong duha. Kay kani nga misyon ang pinakadelikado. Understood? Sir, yes, sir! Good. Corporal, nadala na mo sa ako? Sir, nadala, sir! Good. Ikaw, Major, nagdakag bunal? Nakadala, sir! Very good. Okay, sugod ng misyon. Follow me. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa! Kaliwa! Halap sa left! Right! Okay, team. Nakita ninyo na? Sarge, unsay na ada? Sarge! Manok raman ang nadyo! Okay. Mauna yung misyon na to ron. Taysa, Sarge, kawat na dito mission ron? Sarge, basi madakpan ta ba? Ay putik ka, may basi nakalimot mo nga pulis ta. Tama, bitaw, Sarge. Di kita madakpan, anay. Okay, halap sa left! Right! Uy, naunsa mo? Left right ba? Left ba, left Right, ba? manggod. Left lagi. Right, man. Left. Uy, naunsa mo? Anak ko, sa left na ko na, sa right na punta. Aw, unsa man Unsa man po din din, ay? Okay, lakad pa sulong! Na! Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa. Okay, pundo lang. Sarge, nawala si Corporal. Aksa din nato di ay. Tura, Sarge, oh. Uy, linte. Uy, naroon ko na makaniya. Sarge, abi na kung maunay target. Ay, wala ni na-inform day. Dili na mao. Tuwara oh. Sorry, Sarge. Okay, ang sako, andam na. Andam na, Sarge. Amunal. Andam na, Sarge. Okay, taki na ta. Tara, move. Sige, sulod. Sarge, luwagan kayo manok. Uy, pusay pulos sa limbunal. Puspusi. Puspusi, Brad. Kiluwagan kayo. Sige. Ibutang, kay puspusan. Bunal! Builag po na, pre. Builag. Sarge, pahit na. Ang ladalay kulang. Unsa man na diha? Sarge, ang tagiya. Patay, Sarge. Usaon man tani. Kamu na ikawatan, Ria. Okay, lakad pa talikod. Na! Dagan na, pre. Boss! Boss ng naong nimo!